Salamat, Deacon, sa mga pag-asig o pag-iausap sa mga katauhan ni Abayawi. O wala man ang atuang kuhilit ni atong biyasainan. Sige nga po, nagpadayon kita sa pagdala sa mensahe sa pulong ni Abayawi sa matagad lang ipapahulay, no? O salamat diay, no, sa atuang ni Sister Rona, dalayaon si Abayawi nga shalom, welcome Sister Rona sa imuhang mga pagsakripisyo sa ato ay isong subagtuo sa imuhang inanggang nabana karon ipahulay na siya mga kaigsuna, no? O dili na siya maka sakripisyo din yung kalibutan na dili na niya makuha ng mga pagantos, mga trial, ay nalampasan naman niya ang mga trial, mga problema, mga kaigsunan, mauna nga ipahulay na itang mga kaigsunan nga ang atong kadaugan nga mawala taniming kalibutan na, no? Kadaugan na ito ang kamatayon nga anahata sa pagpapilin sa pag alagad ni Amang Yahweh pinagi ni Rabbi Yeshua Misaya. O sa mga kaigsunan na ang atong oras sa alas 10:27, kamera niya ko ang hingagaw nga minsahe mga kaigsunan kay anak-anak ko nga muadto sa kita sa tuwang mag-meeting po ta sa tuwang umabot nga face to trumpet sa Martes day Sister Rona. Mga kaigsunan, September 27 ang atuang Feast of Trumpet. No? Usa mga kaigsunan, gitawag kita ni Abayawi, gipili kita ni Abayawi, alam sa iyahang kanimayaan. No? Usa mga kaigsunan, matod sa dibasa kanya sa Bishamro, na nagayon nga ikuha kita niya o ang adlaw ipapahulay ikuhat niya alang ka na to aron kita magahimaya, magalagad, magasimba sa iyahang atubangan mga kaigsunan. Uso mga kaigsunan, ang mensahe mga kaigsunan nagayon rin sa pinadayag 18:4 nagayon. Unya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nagingon. Katawhan ko, likay kamo kaniya, bulag kamo kaniya, ayaw kamo pagpakasala uban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya. Busa mga kaigsunan sa pagpanawag ni Amahang Yahweh, katawhan ko, guwa kamo kaniya, bulag kamo kaniya mga kaigsunan. No? Aron kuno mga kaigsunan dili ta makaambit sa pagpakasala uban kaniya. Busa mga kaigsunan, kita na priso kita sa kalibutan, na ulipon kita sa kalibutan mga kaigsunan. Sama ang mga Israelita mga kaigsunan di ulipon sa Ehipto. Busa mga kaigsunan, ang mga kagulanan, mga kasakit, mga kaputlay sa mga Israelita nakita og nadungog ko kini ni Abayawi o iyahang ipagawas ang iyahang mga piniling katawhan. O sa mga kaigsunan, gumikan sa pagkagahi sa ulo sa mga katawhang Israelita mga kaigsunan. No? Matiga ilang ulo pero may purpose nga nung gahit ulo ang mga Israelita ay gumikan na itang mga hintil mga kaigsunan pwede tayong i-grafting usama no, no, mga agriculturist no? Ang usa ka punuan i-graftingan o example punuan sa santol i-graftingan mo sanga sa mangga ang bunga niya sanga sa ang bunga sa sanga ng mangga mangga dyan ilipod santol pero gasukuhan siya supply o nutrients sa unuan sa santol. Sama kita mga kaigsunan. Gumikan sa pagkatiga sa ulo sa mga Israelita, itang mga hintil
supon, gipuli sa mga matikang ulo na katawhan sa Israelita. Busa mga leksyonan, matod pa sa kwan, guwa kamo katawhan ko. No? Unya, nadungog ko gikan sa langit, ang laing tingog nga nagingon. Katawhan ko likay kamo kaniya. Busa mga leksyonan, sa pagkabatin ato sa pulong ni Amahang Yahweh, pinagi sa mga broadcast, sa radyo, uban pa mga pagwali sa mga elders, mga kaigsunan, ningguwa na ta sa kalibutan. Busa mga kaigsunan, gihatagan na tagpardon ni Aba Yahweh. Busa mga kaigsunan, o kita gihatagan kagawasan ni Aba Yahweh, no? Sa mano, o mapriso ang usa ka tawo. O na, doon ako yung pagumangkon. O doon ako tayong mga napriso nga kuhan. Napriso mga kaigsunan, pero gihatagag pardon sa huwes. Nagkaguhi siya ng nilitigutan na nga walang sa prisuhan. Pero adunay usang adlaw nga dapat mo at tugyot ka sa police station o din ito nga angin mga tuon nga aron mo present ka nga naara-ara wala ka ning kagyo. No? Ka-observan mo ang mga nakakuwag pardon sa prisuhan mga kaigsunan. Mauna ang sitwasyon nga matag usa ka semana aduna pud sila'y appointment nga muadto sila sa diinto nga gikuan sa hustisya nga magpakita ta, no? Kaya duna ko ikuyog na mo ang panday diri sa una nga wala na siya ning duty, wala na siya mo pakita, wala na siya mo kuwag attendance. Ug hatagan na po siya guwaran para prisuhon na po. Usa mo na mga kaigsunan sa tuwang spirituhanon, ipagwa kita na bayawin, ipagwas, mauni ang adlaw ng ipapahulay ang atuang obligasyon nga mo present ta niya bayawin. No? Makipag atubang ta niya bayawin. Kay aron ang pardon, aron nga kita mahilway kita sa tong kasalanan. No? Sama nga sa tao nga kung nagpardon, o mahuman ang termino siya ang pardon mo, hilway ka na. Ang atong pardon kabayawi mga kaigsunan, nga ipagwa kita niya sa kalibutan, hangtod kini sa atong kamatayon. Pero mga kaigsunan, hangtod sa kamatayon ako sa unod. Pero mga kaigsunan, kining pardon, kining pag-abugan ni Rabbi Yeshua ka nato siya amahan nga siya bayawi mga kaigsunan. Maangkunta ni ang kahilwayan sa atong kamatayon nga kita nagpahilin sa pagtuman sa kabubuton niya sa matag semana, no? Obligasyon bilang kita na priso sa una sa kalibutan, naulipon kita sa kalibutan, nagsimba kita mga Diyos-Diyos mga kaigsunan, nagsampit kita ngalan sa ubang mga gagaon sa kalibutan. Busa mga kaigsunan, ihilway kita na bayawi ni pagwa o kitipo ni ng doob. Nagkalain-lain kita sikta, pero mga kaigsunan, kitipon kita, kailain-lain kita gigikanan sala, kalapasan, kapakyasan. Kitipon kita ni abayawi dire. Busa obligasyon ni mo na ako kitang tanan nga ipagwa ni bayawi, hatagad ni kayo nga maangko na to ang kahilwayan. Mga kaigsunan, mauning matagad lang ipapahulay. Dapat mo present ta ni Aba Yahweh. Aron mga kaigsunan, mahilayo kita sa kastigo ni Aba Yahweh. Pinagingon mga kaigsunan sa inadayag 3:19. Gipadlong ko, gipadlong o gikastigo. O gikastigo na po ang tanan nga akong gihigugma. Busa pag matinud-anon o hinulsuli ang imong sala. Oh, hallelujah. Dugang sa Hebreo 12:6. Kay disiplinahon sa Elohim ang tanan nga iyang gihigugma o kastiguhon ang tanan niyang mga tanan niyang anak nga giila. Busa mga kaigsunan, nagaingon rin mga kaigsunan, no? Kastiguhon na mo ang tanan nga akong gihigugma o disiplina ko na po ang akong hinilang anak. O sa mga kaigsunan,
Buhulag pa patag-disiplina kung tanyagayawi kas tigukon pa ta. Nabay amahan karon diri. No, dili man ko amahan, no? Kaya wala man ko yan, ha? Nabay amahan diri karon niya kas tigukon niyang anak o gulay sala. Burong ginagurong amahan niya mo kastigo sa anak o gulay sala. Ako sa una, napunong po ko sa kastigo. Hey, makasasala po ko doon. Sa lawayan po ta. Mga mga kaisunan nga sa atong kinabuhi karon, kastigohon ko nun niya bayawi, disiplina ko niya bayawi ang iyang anak nga giila. O sa mga kaisunan, wala pa taka naan ko ng pagdisiplina, no? Pagkastigo. Mga matang sakit, mga tuwan, wala pa. Kay wan pa man ta mga kaisunan, wala man tayo sala niya bayawi, naging matinumanong man ta niya bayawi. No? Mauna mga leksyonan, dili na to hulaton nga disiplina ang kastiguon tanyabayawi kung ika sa itong paglapas sa iyahang mga kasuguan. Paglapas sa itong ipapahulay, mga kapistahan, or uban pang mga appointed time niya bayawi, appointed ng mga kapistahan niya bayawi. Kaya ikaw ako, ikuha kita niya bayawi, ipaguha kita sa kalibutan matod sa pinadayag 18.4. Guwa ka mong katauhan ko. O sa mga kaigsunan, ning guwa kita. O karon aniya kita. Sa pag-present kanunay sa usa ka semana. No? Ihimplo, kung para take study nga ang usa ka tao makasala sa balaod sa gobyerno, prisohon, at agag abogado, para makakuha pardon, o mataksima na doon na po siya ay kuhan, check attendance to present, kung nakakaparaba din eh, kasi may kuhan ka, nahimulag ko ka. Mga kita mga eksunan, dapat usap na itong itanong sa itong alimpatakan. Kung kasing-kasing na kita, natagan ka sa hilwayan ni Bayawi. Kung ka doon na tayo obligasyon sa iyahang pagliwas ka na ito, bilang abogado ni Bayawi. Aduna tayo bugado sa ito spiritual si Rabbi Yeshua. No? Si Rabbi Yeshua, mga kaigsunan, may nag-abuga ka na ito. Nahatagang tag-higayon. Usa ka ni higayon nga itong nangkon karon. Ining higayon nga dihatag ni Amang Yahweh, pinagi ni Rabbi Yeshua. At huwag kining paningkamutan nga dili na ito kinimalapas. Paningkamutan na ito nga ma-perfect na ito ang atuang obligasyon, mga kaigsunan, nga mga ingon sa bayawi, nahimutan ko gining tawhana. Ako ani siyang papuyon sa ako ang bagong gingharian. No? Ako ani siyang hatagag kagawasan. No? Busa mga kaigsunan, sa giingon ko na. Ang atong katapusan sa ato ang obligasyon niya bayawi hangtod sa ato ang kamatayon. No? Kaya sa pagbanik ni Rabbi Yeshua ang katong unang pagabanhawon ang katong ni Alhangad kaniya, pinagi sa ngalan ni Amang Yahweh. Nagtuman sa kabubuton ni Rabbi Yahweh ang nagasunod ni Rabbi Yeshua Misaya, mga kaigsunan. Usa mga kaigsunan, magapasalamat kita kanunay sa tuwang kaugalingon na atagadlong ipapahulay dapat mga kapistahan. E base, kung abot ang tingon na ibaliwala nato ang mga pulong ni Abayawe o kastiguhon kita ni Abayawe. No? Mga nang giingon ganito nato na kastiguhon ba sa usa ka ginikanan ang anak o walay sala? Diling mga reksunan. Walay ginikanan nga mo kastigo, mo bunal, or mo hatag o hampak sa anak nga walay sala, mga kaigsunan. No? Kusa mga kaigsunan, muabot man ta sa kaluya, kahina sa atong panglawas, pero pato na kinang sa atong katigulangon. Kusa mga kaigsunan, no? Gulahan gayot ang mawala din kalibutan na kita naging matinumanon o naghatag o ahimuot niya bayawi.
Usa makigsunan dugang sa Samuel, no? Murag tina na ako. Murag dali kong magtaglaway. Hallelujah. Kaning nagkaedad na itong mga kaigsunan, mauning mga fortune atong pagkahina sa itong lawas. O nang matod pa si Ecclesiastes, sinong budumi ang imong magbubuhat, samtang batanon ka pa. Samtang bakot kayo mo ang tuhod. Maningkamot ta. Nga matuman yun na ito ang ato ang pinagulong. Mauning mga kaigsunan, atong pag-aray dire. Dili ni Juan mga reksunan, dili ni Piaw-Piaw, kundi ang bailo ni mga reksunan kahilwayan. Pinabuhing walay katapusan. No, mauman na higit, bisa yung ang kalibutan, mauman na ang tanan, mauman na ilang akuan nga kaluwasan na nag-giting umakot. Kita mga reksunan nga nakita na yun na ito ang kahayag. Nakita na ito ang gustong dalan. Nga dalan painon jud sa inharian. Kaya kini ato ang pag-andi mga kagisunan sa palaylakuanan. Biblical man eh. Pag sa ulog na ito kapista ka. Biblical man eh. No? Ang ubang mga katawahan ga sa ulog sa kapistahan na hindi mo sa tao. Kaya wala na makahimutin niya bayawi. Ining adlaw ipapahulay mga kapistahan niya bayawi. Kani hindi mo dyan ninabayawin. Alang tulumanon sa iyahang mga piniling katawahan, mga reksunan. No? Mga reksunan, ang maningkamuta nga makapahimuota sa itong manunuga aron nga masalba nga ito ang inabuhin, mga reksunan. Matod pa sa unang Samuel 15, versikulo 22 o 23, no? Si Samuel mingon, mas kahimutan ba ni Yahweh ang mga gasa o ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Imanin nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap. Pagsugot mas maayo pa kaysa paghalad nga mananap nga sunugod. O ang pagtuman sa pulong ni Yahweh kaysa tambot sa karniro. Ang pagkamasupilon sa mara sa pagkonsultag espiritu. O ang pagkagahig ulo sama sa pagsimbag Diyos-Diyos. Kay gisalikway mo man ang kabubuton ni Yahweh, gihukasan kaniya sa imong pagkaharit. So, mga kaigsunan, kanindot sa pulong niya ba Yahweh, sa pagpahimangok sa pulong niya ba Yahweh, ang pagkamasupilon ko no sa usa ka tao sama ra sa nagkonsulta o espiritu. No? Di ba mga kaigsunan, gidili niya ba Yahweh ang pagkonsulta ng espiritu? Mga mutawag tag mga espiritista or mga diwatahan kana mga kalapasan sa tubangan ni Abayaw. Busa mga kaigsunan sa itang mga katauhan ni Abayaw o maging masupilon kita ni Abayaw sa mga kabubuton ni Abayaw. Labi na yung mga kapistahan, mga tulumanon, nga mga gihatag ni Abayaw kasuguan. Sama natakon no sa nagtawag sa mga espiritu, no? Usar ta, mura ta, pariho na ta nila. Para mga kaigsunan, likaya na ito na mga pagmasukilo, mga pagkuan sa mga kasuguan niya kay Yahweh. Likaya na ito mga kaigsunan. Manikabot ang amatuma na ito ang kasugustuhan niya kay Yahweh. Huwag dugang pa. O ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Diyos-Diyos. No? Ang pagkagahig ulo na itong ulo sama rapunta sa mga unsa na itong sikta ng gigikanan na nagsimbag mga ribulto. No? Usa mga kaigsunan, dili ta magmasupilon ni Abayawe. O dili ta magpagahig sa itong ulo. Sa matag-adlaw ipapahulay,
dili na tumabiyaan ang tanan kay gumikan nga kahit mantagulog. Or mga kapistahan, dili na tutumanon, ditawad to kay unsa raman to nga ato ang pista dito nga sakripisyo man to kayo. No? Usahay mo ulan, mabasa pa ta sa kuan nga nangatulog ta. No? Man ang pista niya bayawe mga sakripisyo. Kay matod pa sa pulong niya bayawe nga ang dili mo atag o pagtamod o pagsakripisyo usab sama sa pagsakripisyo ni Rabayasyon ni mo walay tapos sa iyang dingharian. Ini mga kaigsunan, nagaingon sa kasulatan. Sigpit nga dalan, paingon sa dingharian. Mao ni mga kaigsunan nga, kung magsubay ta sa sigpit nga dalan, adunag yung mga sakripisyo, no? O mana, o wala tayo pagsakripisyo. Sama rata sa gasubay sa dalan nga lapad, nga hayahay kayo, pero paingon di ay sa impyerno mga kaigsunan. Usa mga kaigsunan, mga problema, mga sakripisyo mga kaigsunan angay na tumabatunan. Kay ang atong pagtuman nga matuman ato ang kabubuto ni Abayawe. Si Abayawe na himuot kanimo. Pero dili ta makatuman sa tuang obligasyon ni Abayawe. Nagaingat siya Abayawe. Pariho lang mo sa nagsimbal di Spirit. Nagsimbal di Diyos. Isang katawahan ta ni Abayawe. Ngayon ta ni Abayawe. Oh, ngayon, nagbalik ni Abayasyon saya. Sama ato sa sambingay sa pulo ka ulay na dalaga. Ang lima, masinugtanon. Ang lima, mga kuan ba? Mga buwang-buwang o mga kanang mga walay alamag ba? Walay preparasyon sa kinabuhi. No? Mahingan nyo dyan, sila ba Yeshua? Pahawa, wala akong makailan nimo. No? Bisa mahingan ka pa, nagsampit ko nimo, nagsimba ko nimo. Pero simba na sa inyong gusto. Ano ba? Mala mga nagsunan, ginatagan tag-obligasyon na bayawi. Dili kaya nga tuwang gusto rang ang simba, ang tuwa rang ang umando sa tuwa, ang atong isig katawo. Mao na mga kaigsunan, ay umabatid ka sa tingog sa usa ka tawo nga sa pagpugong sa pag-alagad na ito niya bayawi. Wala ka gasunod niya. Ang mga yawi, ay mong gisunod ang tingog sa usa ka tawo nga may gigamit ni Satanas aron nga mapukan ka. Ang mga kaigsunan, dalayawin si Abayawi sa mga pahimang, no? Naatad rin sa pagbalik-balik sa tuwang palayalampuanan, ay gitipon kita rin ni Abayawi. Gumikan kita, ipili ni Abayawi, o giisip kita ni Abayawi nga iyang anak. Usa mga kaigsunan, di kaya na ito nga maging masukilong ta ni Abayawi. No? Di kaya nato ang pagkagahi sa ulo nato mga kaigsunan. O ang nalaglagan, ipamatay ni Abayawe ang mga Israelita sa una mga kaigsunan, ang mga masupilon, mga kahigulo, na nagsimbag mga nagubra na ulo, dili ka paabot. No? Sino isis ninyo, napabot ako, kayo mo ato ko sa buti, matitagbo ko. Magpagtagbo ko ni Abayawi ugon sa iangay na itong panubat o dili ka paabot ng mga katawahan. Nagsim, nag-ubrag, larawan, nagsimpag Diyos Diyos. Paano mga nagsunan ang atuwa ni Lahutay? Pagpaabot, huwag ka sa tamamatay. No? Paano na, paabot na ito ganun sa tamamatay. Nga mamatay ta nga hinway. Nga mamatay ta nga kanang wala tayo sakripisyo. Dili na tuhulak to ng kastigo ni Abayawe nga dira na tamo matinud-anon. No? Mga kaigsunan, ita mga kaigsunan na ningkamot lamang, ita tanan, adunay kasaypangan, maugaling na mga kaigsunan, nga mga muyo ta,
pasaylon ta sa itong mga sala, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat. No? Kay kitang tanan, makasasala man. Usa mga kaigsunan, sa giingon ko na, abay pa nga na amoy gamay nga nakuha sa minsahe ni Kabuntagon nga bilang kita, usa kita, kilukat ni Rabbi Yeshua, natagan di kagpardon, sa giingon ko na, sa tawhanon nga pagpakasala, ihatagan mo sa pardon sa alaot sa buwis o kinsa to'y matag pardon o pero sa matag usa ka semana mo kuan gid siya kay dili pa siya hilway kung hatag o pakita niya present niya presensya dito no ang among kuan dire ihatagan na pugwara para prisuhon dili ta mo paabot nga prisuhon na pud ta sa ulipunan sa kalibutan mga kaisunan kayo ato pa hatagan ni kayon. Dili na taga niya hatagan pa chance niya ba yaw eh. Lag-lag yun ta. Mami, obligasyon na to bilang hatagan tagpardon, matagsimana, mga kapistahan, mga activities niya ba yaw eh, mga pista, kaadyod ta. Eh, wala ta mga kaksunan eh, yun niya ba yaw eh. Masupilan din ang tawanan, gahit gulong. Pwede ta ni utlon, huwag isaklid ko eh. Giputol ganin niya bayawe ang tinuod nga sangas nga naging masupilon aron nga higa supon kita pakaha nga dili kita iniling niya bayawe dili kita ang kuha niya bayawe nga ihatagag promisa pero kauran na mga reksunan kita bilang mga hintil may kaluwasan kita inaagi sa itong pag-alagad ng mga niyawi, pagsunod sa kabuhot ng mga niyawi nga anaanin ng libro ka. Aleluya mga reksunan, kabay pa na dili na ito supakon ganun na isya niyawi, dili mayo raman taglawas, usog kabako, basko, maning kamot yun, taray obligasyon tani mga reksunan, aning dawa.